Hi ladies and boys and mga listeners, ako dahil si Pai Gamay o karon another confession na sad ang ato ang basahon para ninyong tanan. Pero before that ay kalimot sa pag-subscribe ug pagtuplok sa notification bell aron updated mo kung natay mga bagong upload ring ang mga confession, stories, and more. O syempre kung gusto niyo nga magpa-shoutout or kung gusto niyo nga mabasa inyong mga opinions o inyong mga reactions, pwede kayo mo nga mo comment down below down para mabasa nako every after na to nga magbasa og confession. Games? Right. Alright. O garon mga bayog day, ani ana ang confession nga my jogging girl forever. Hi bye ug sa tanang mga naminaw karon. Avid reader and listener day ko dire. Tawagan day ko og mga ona. Bitaw, just call me Bruna. Broken hearted kay ko before kay ang guy nga love nako na ay napaburusan. So dili ni about sa amo nga story. Pero ato nga time sige ra kog hilak, kulong sa kwarto, magubog-ubog and everything. So daluoy nako sa akong kaugalingon. Wala na ko'y mabuhat kay gikasal na sila sa iyahang napaburusan. Maong nakadecide ko nga magpagwapa og mag-move on. Nagpariban ko, nagkilay goals, nagpalit og mga beauty products and cosmetics. Gidayet then sige ko jogging. Ako mga friends ay ingon nga mangita na lang daw ko nukog foreigner. Murag nice nga idea man pod, mao nagpa-register ko sa usa ka online dating site. Mao na dayon to. Chat na kog mga foreigner. Ug tuod nalingaw jud ko pero usahay kapoy sad. Nosebleed ko ginistorya nila mga besh. My English is 1 cup only. Bitaw, hangtod one day na ay gaya nga mi chat na ko. Pinoy ra siya mga ate ug kuya. And guess what? He's from Cebu. So mao na to, kat-chat na mi. Malingaw kay kuniya ba? Bugal-bugalon manggutawa na. Guwapo sad siya best pero wa ko naibog niya kay feel na ko. Playboy tawana. Magsige mig video call pero friends ra jud mi. Usay magkuyog sila siyang friends mag-inom. Pero ga video call gihapon mi. Gipela-ila ko niya siyang friends, mao medyo nasud-sud na sa nako sila. Until one day, nang-invite siya nga manlaag daw kuyog iyang friends. Bored man kayo ko. Wala sad ko'y mabuhat, mao misugot na lang ko kay dugay na sad mi nga sige ra og video call. Panahon na siguro nga magkita mi. Ingon sila nga kuhaan ko niya sa balay. Katuod raman siya. So mao na to, gailis na ko. Wala ra ko ga-effort. Nagpasalon ko, dayon nag-rent ko og gown. Nagpa-makeup sad ko. Bitaw joke ra. Nag-shorts ra ko, t-shirts og nag-sneakers. Moto nga nabot na siya. Naulo ko gamay, mas gwapo maday siya sa personal. Nagbeso-beso mi dayon hug. Friendly ra, walay mali siya. Porma kay siya. Unya gisunlog ko niya nga ahad ako mag-jogging tungod sa akong outfit. Lami hilak bash. Kabalikon kog balay para mag-ilis pero gipanindigan ako akong outfit nga pang jogging ko no. Nangatumig manggo. Nadato yung friends nga na-meet na ako sa video call. Lingaw kay mi. Murag dugay na kay mi nga sige og sabay og inom pa. Until nagsige siya og istorya na ako. Tutok na kayo ko niya. Guwapo na kay siya sa akong pananaw. Murag slow motion na ang palibot. Feel na ako kamiranduha ang nadidto atong panahuna. Then mitutok sad siya sa ako. Dugay ka mong eye to eye contact. Ug feel na ko nga gapaduol na iyang nawong sa kuha. Then feel na ko nga murag mo kiss na siya nako. So mga ready na ko. Padong na nako ipiyong ako mata unya mikalitra siya og ingon nga kadlaw na
mag-jogging na ta. Dayon ka nang ismile bitaw kaayo siya nga nang aasar. Olaw kay ko nga time nga nakaingon ko nga di na jud ko makikita niya. Umasa ako doon, besh. Kung pwede palang magpalamon sa iyo ta atong panahon na, gibuhat na nako. Dayon gihatod ko niya pauli sa balay. Tungod sa nahitabo, wala na ako gatubag sa iyahang calls kay nauwaw kay ko. Mga 1 week wala jud ko gatubag sa iyang calls. Until one day migawas ko sa balay para mopalit og napkin. Hala ka diha. Nasyak jud ko kay naaman siya sa atbang sa tindahan. Dako kayo siya gismile. Ulaw gyapon ko sa iya ha. Kung pwede palang mudagan pauli sa balay. Minaw siya sa motor niya og midol na ako. Grabing lagubo sa akong heart mga besh. Bingan siya nga, "Huy, unsa man ka? Dinali ka mo tubag sa akong calls." May smile ko nga pabibing smile. Mingon ko nga, kanang busy mong ko, dayon gidisminorya ko. You know, girl thing ba? Mitubag siya nga, grabe sad, 1 week jud. Naglikay jud ka na ako ba? Wala ko'y naingon mo ang gadungo-dungo ako. May katawa siya. Then miingon nga, "Kakiyot jud ni Moy, sabay pislit sa akong pislat nga ilong." Mingon siya nga, "Wait, na ako'y pasalubong ni mo." Gihatagan ko niya Ferrero. Then gadali naman siya kay malate na siya sa work. Before siya milakaw, he kissed my forehead. My gosh. Ningkusog ang sidlit sa akong dugo tungod sa kakilig. Kadyagingon ko. After adto, sige na sad mi og video call. Anya nay nalahi na jud. Mura na mig uyab. Then every Saturday, manlaag ning duha og perme gihapon ko niya nga sunlogon sa akong pang-jogging na outfit ko no. Then one day when I got home from work, naka-corporate attire nako. Nakoy flowers o cake. Ang nakabutang sa card sa flowers kay, "I'm now sure that you're the one." Wala isander man. Then pag-open na ako sa cake, ang nakabutang, "Next level na ta, my jogging girl." Ala, nakulbaan ko sa next level. Ug usara akong maunahunaan nga magtawag na ako og jogging girl. Kay lakon gay ko, og mikalit ra siya og gawas gikan sa kusina, kuyog akong parents. Nagdala og Ferrero nga katong bouquet. Favorite manggod kay nako ang Ferrero. Tapos napansin ako na i-print siyang t-shirt kaya nakabutang, "Will you be my wife?" Nasya ko. I was shocked. Girlfriend ra akong gi-expect. Hantod nga nag-sink in na jud ang tanan katong miluhod na siya o gisuot ang singsing sa akong kamot. Naguna pa og gihilak akong inahan sa kuha. Hala, mag-no pa ba ko ana? Mao naghilak na sad ko while nag-yes sa iya. Og nadayon na jud among first kiss. Wala mi nagkauyab, but then we are getting married na. By the way, 26 na ko og siya 28. Amazing kay ba? Uyab ra kong gipangayo kan Lord pero bana iyang yatag. Love jud ta ni Lord. Kung sa mga single nga ra nga nawad-an nagpag-asa, pag-jogging outfit na mo. Bitaw, huwat-huwat lang mo, maabot tara na. Ladies and boys, usa ka kilig kaayo nga story. Usa ka story nga naay forever. Di ba ga, jogging outfit lang nakita na dayon siyang love of her life. Sana all. Ladies and boys, mo ka na ang confession nga my jogging girl forever. Og before nato humanon ang ato ang video ato ang program karon ako sa nang ipang shout out ang mga nag-comment sa to ang mga videos past videos before sa una past few days.
Alright, hi kang Jerlyn Rolona. Salamat ya sa kanunay nga pagpaminaw. Apel pod kang Maria Faith Somo. Kang Aida Lapura Mayol. Wash out po. Apel pod kang Manilyn Kagitla. Hi to you there. O kang Jaylis Chanel. O kang NC. Hi. O kang Eda Joya Sandoval. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta o pagpaminaw diari sa ato ang YouTube channel. O also saying hi and maayong pagpaminaw o daghang salamat sa pagpaminaw ni Glad and June Vilencio. Hi to you there. O also saying hi and shout out washarat kang Mitchell Dumaog and also pod kang Clarine Villajos. Hi. Apel po kang Mayat Kaniban. Hello, bye gamay. Good day. Salamat siya sa pag-shoutout. Amping permi bye gamay. Crush na ko yung tingog and keep safe always. Bye gamay and God bless you always. O kang sender, very supportive kay siya siyang sister. Kay handa man siya nga magparaya para sa kaligayahan siyang sister. At sana balang araw matagpuan mo rin yung taong para sa iyo. Just stay strong and brave, sender, and keep safe always. Mao na siya ang comment kikan sa mahal ko ang asawa ng kapatid ko. Hi kang Sara Petrezeo. Hi kang Sara Petrizo. Hi bye pa shoutout from Georgia, USA. Layo ay hi. What's up? Hi bye gamay shoutout ko from Bohol. Hi kang Angel Horka Sitas, hi pod kang Taho Mila, and also kang It's Me, Kent Aldrich. Hi to you there. Salamat kayo sa imuhang pagpaminaw. Nasad ko diri ba? Nakaload lang naman kung kailan ako reply makomento. Also hi kang Jasa Forog o kang Era Flores pa shout idol. Actually kabasa ko ni sa page pero nina jud pagka imong bas bayang big feelings jud ang mo feel jud readers sa story. Hi kang Era Flores, salamat. Ronaldine Balwarte, pasyato ba gamay? In love jud kayo sa mong voice, lalo na pag mo litok og love. Lima tawa, hi bye gamay. Sino gibalik-balik ang mohang gipang basa mga confession while gawat sa imong mga bagong i-upload. Greetings here from Riyadh, Saudi Arabia. Ay sa to ang mga buys and dice, mga listeners nga nasa laing nasod garon nga naning kamot para silahang mga pamilya o kaugalingon nga mga pangandoy. Amping lang kanunay, padayon lang, never give up. Kaya jud ha. Okay po kang Marlene Palirmo, hi. And kang manana ko na siya basa. Ganiha. Alright. So for now mo sa totoo mga ipang shoutout. Once again, kung gusto niyo nga magpa-shoutout, i-comment down below down lang na para ako mabasa sa tong next nga video. Ug sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe ug pagtuplok na lang pod palihog sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre kung wala pa mo naka-follow or like sa tuang Facebook page ay palihog kog follow, like, share. facebook.com/BYGMY. Sa mga kanunay nga naminaw nagsuporta sa tua, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ako si Bay Gamay Maingon. Og daghang salamat sa inyong pagpaminaw hangtod sa sunod higayon.